Pinaagi sa mga maayong kabubuton ni Kongresista Barb Belmonte Jr., Acting Mayor Roderick C. Marso, Acting Vice Mayor Providencio Bong Abregan Jr., o sa mga miyembro sa Konsiho sa Dakbayan sa Iligan. Gitanyag kining tulumanon sa balaod sa hustong pagagamhanan, mga kahimuan ug mga kalabuan sa Dakbayan ug bugtong distrito kongresyonal sa Iligan uban sa General Legal Council sa Philippine Councilors League o konsihal ning Dakbayan, Fred Bosico. Ug karon ania ang inyong alagad, konsihal Fred Bosico. Dagang salamat mga igala, kumusta? May muntag. Nga itong pagtahod nga ito sa itong amahan sa distrito kung VARP sa iyang banay, kang Ma'am Queenie, nga ito sa itong mga pinili o gana sa poder sa katungdanang publiko, Acting Mayor Roderick Marso, Acting Vice Mayor Bong Abregan. Mga igsuon ko, nakonsyal ako sukad sa 1972 ug nagprograma ako sa radyo. Utang ko ang akong gamay nga popularidad, gamay nga pagsalig gikan kaninyo sa akong pagbalik-balik sa katungdanan. Undang balik, pildi daog, kamo ang nagbuot ug dili ako mamaka kaninyo. Sa atong dakbayan karon, pipila na ka krimen ang nahitabo sa publiko gayud gibuhat. Ug gikan pagyud kini nga krimen nga nahitabo, gumikan sa mga tao nga gisaligan unta sa gahum, gisaligan sa ilang katungdanan nga umutug-an kanato sa kamatuoran, sa dalan sa kamatuoran. Maluoy ako sa ilang gipasaligan nga nakapula. Adunay ngalan sa pari nga giapil diha sa mga text nga musaka kita sa City Hall. Musaka kita, magdagkot kita kandila, magdala kita og mga sulo ug atong alirungan, biyo-biyuhan ang City Hall. Naghimo sa mga diskurso, kagahapon namang gimuntar sa sakyanan, ug unya gibutangan og sound system, ug nagatubang sa sangguniang panglungsod. Mga igsuon kong nakapula. Kung taga-Iligan man ugaling kamo, o taga-Kulambugan, o taga-Maigo, o taga-Tanggong, o taga-Usamis, o taga-Bisagasa sa probinsya, o sa mga Iliganon kundo naman nga nakatampo diha sa nakapula. Mga nagsuon kita. Dili ako mo baka kaninyo. Delikado ang kahimtang nga nahitabo karon kanato. Ngano, kung gisaaran kamo og job order, dili kamo masilduhan kay ang mayor. Dili man ang nagsugo kaninyo, kundili ang kadtumang mga sinugo sa mayor nga tuas bilangguan. Kung galing giingnan kamo nga ang gahom anaa kaninyo, ang gahom anaa sa balaod. Ang mga nahitabo karon puro mga krimen. Ang unang krimen nga nahitabo gikan sa petsa 19 sa Oktubre hangtod karon mao kining mosunod. Una, ang pagsulong sa mga nakapula nga gisirhan ang opisina ni Glenn Kihoy, Chief of Staff, ug kang Attorney Kabili nga City Legal Officer, kang Carmencita Dawis, ug kini sa Records Division nga gisulong kini dito. Mga igsuon, that is sedition under Article 139. Ang sedition, mga igsuon, ang gibuhat kung pananglitan, pugnan mo, ug didan mo, gumikan sa pagpanghinadlok ang bisag kinsa nga otoridad sa kagamhanan sa nasudnon, kagamhanan sa probinsya, kagamhanan sa munisipyo o syudad, aron nga ang mga pungsyonaryo publiko dili na makalibre sa pagbuhat sa ilang bulaton o sa ilang mga katungdanan, sedition kana. Lain nga artikulo, kung maghimo kitag mga kagubot sama sa nahitabo diha karon sa City Hall, nga diin nagahimo kita og mga kaguliyang, ang mga tao nagpanik ug kunya daghang gipang nervyos, daghan ang mga tensyon. Mga igsoon, artikulo 155, alarm and scandal kana. Di kudakan rabatanan ug ang mga dagway makita man sa litrato tanan. Kini ang mga krimen. Lain pagyud nga krimen, mao ang pagpagsabwag-sabwag o mga memorandum ngadto sa mga department heads, ngadto sa mga bangko nga siya na ang mayor. Kamong mga department head, tuo na muna ko. Kamong mga department heads will do ninyo ang akong mga kaswal. Pirmado,
mayor ako sa syudad. That is Article 177, usurpation of authority or official function. Kung ang gahom o opisyal nga katungdanan sa usa ka tawo ang kunon mo og dili ka hatagan ug wala ka hatagi sa balaod niya nga gahom, usurpation of authority or official function, Article 177. Kung pananglitan usab ang imong buhaton mao ang paghimo og kaguliyang aron nga ang sangguniang panglungsod masamok, magugot, giatubang ang sound system sa sangguniang panglungsod, gimuntar sa sakinan ang nakapula, saba kayong nagdiskurso, pamahawa na kamo diha, hawa na kamo Bung Abragan, hawa na kamo Mayor Marso, mga kawatan sa gahom. Artikulo 144, disturbance of legislative proceedings. Bisan pa Kongreso, imong samukon, provincial board, imong samukon, municipal board, city council, barangay council, Article 144, disturbance of proceedings o delikado ka diya. O kung pananglitan, sama ni ining kung tinuod man kay mabasa man nato sa text bisag ako gihatagan ngalan sa usa ka pare nga mo'y nag-ingon manadto kitag City Hall, magdagkot kita, magmarsya kitag Jericho March, sugo kini sa usa ka pare, wala ko mag-ingon nga tinuod apan ang ngalan sa pare ginganlan ug dili ko siya hinganlan kay dili man personal kining ako. Inciting to sedition. Kung ikaw mo patunay, kung ikaw mo dasig, kung ikaw mo sugo, kung ikaw mag-organisar og mga tao, maghimo og mga diskurso, proklamasyon, mga sinulat, tarpulin og unsa pa, aron nga imong hatagan og inspirasyon sa kaliwukang ilegal, aron samukon ang anaa sa legal nga otoridad. Kung ikaw mamulong sa bisag unsa nga makapasamok, makapagubot o di ba ka makapugong sa mga buhatan aron nga ilang buhaton ang ilang mga trabaho. Kung ikaw mudasig sa mga tao mag-organisar ka aron nga ang kalinaw sa komunidad ug ang kaluwasan sa komunidad imong matugaw. That is inciting to sedition, Article 142. Nganong ibutang manato ang atong kamot diha sa balaod nga mahimong kalapasan? Kung pananglitan mo saka kita aron nga gubuto nato, that is rising publicly or tumultuously in order to obtain by intimidation or other means outside of legal means ang mga katuyuan sa sedisyon. That is Article 139. Kisugilon ko kini kaninyo mga igsuon ko sa iligan, mga igsuon kong nakapula kung asa man kamugikan. We are in the commission of crimes that are supposed to be instructed to us by people sa mga tao nga unta mo hatag ka natog kaluwasan. Sukinlan ko kamo. Ang abogado sa pikas kung nagpaminaw man siya, nganong kanaman nga pamaagi nga lapas sa balaod ang buhaton, nganong di man ta mo gamit sa Rule 66 sa Rules of Court. Unsa man ang Rule 66 sa Rules of Court? Ang Rule 66 mao ang kuwaranto. Ang bisan si kinsa nga nangatungdanan sa publiko nga dili unta siya gayod ang ayan niya nga katungdanan mahimo nimog pasakaan sa gitawag nga kuwaranto proceedings. Asa mo na ipasaka sa Regional Trial Court makapasaka ka. Ug unya mga igsuon mo kini ang gamiton. Kinsay makapasaka? Matod sa seksyon numero 5 sa mao nga balaod sa Rules of Court, ang mas makapasaka niini mao ang tao nga nagtuo nga iya unta kana nga katungdanan. Ang makapasaka niini si Mayor siya kay nagtuo magka siya nga ngayon ang lagda sa atong husgado nagtugon nga ikaw ang adunay katungod nga mopasaka ni ana sumala sa seksyon numero 5 kay ikaw man ang nag-claim nga ikaw. Nganong dili man mopasaka si Mayor siya og kuwaranto? Nganong kanang ilang mga abogado nag-usik man og panahon sa pagpasingot aron nga ang mga tao maggubot ang iligan? Nganong di man ta mo dangop sa korte kaniadto bitaw nga naay suspension ni dangopan mo sa korte. Kuha nakakuha mo og DRO. Ni dangop pod mi sa korte
Gidisolve ang inyong TRO. Kana nagsubay tagbalaod. Nganong kaniadto nagsubay mo magbalaod? Nag-order ang DILG nga suspendido ka, ituman ka. Karon dunay order sa DILG nga tinuod ka na humana ang suspensyon. Angayan ka na mubalik. Apan dili naman suspensyon ang iskutanan. Misulod ang bag-o. Dili kini batok kang Marso, dili kini batok kang Abregan, dili kini batok sa mga konsyal. Nisulod dinhi ang salaod nga murder, triple murder and multiple frustrated murders. Iya na kini sa diha nga naambus si Congressman Belmonte. Nisulod ang detention. Tungod sa detention, ang artikulo seksyon numero 46, litra nga A sa Local Government Code nagingon, ikaw dili makapangatungdanan kung aduna kay physical or legal reason. Kung ikaw nakalibop absence, kung ikaw nakatravel abroad, kung ikaw suspendido, ang suspendido wala na. Mutuo ko kang Atty. Benedictus Paniero, tapos na ang suspensyon. But please, I want to invite your attention to Article 46, to the cases cited by the DILG. Ang opinion sa DILG is not just an opinion. It is a citation of the cases of People versus Maceda and People versus Alusos. Nganong sa pag-ceremony wa man nato na gisulti? Ang atong gisulti ang suspension man. Tungod ba lamang kay ang suspensyon tinuod yun nga nahumana? Wala man kita question ni ana. Ang question, nisulod ang detention. Nganong di magyud nato basahon ang mga desisyon sa Korte Suprema sa kaso ni Atsaron, sa kaso ni Trillanes, sa kaso ni Aluso, sa kaso ni Masida, sa kaso ni Fariñas, pagkadaghan nga kaso, sa kaso ni Manataw, sa kaso ni Lanite, pagkadaghan nga kaso. Apan dili kita mo tanaw ni ana. Nganong di man ta mo file og kuwaranto sa Korte aron questionon ang pagpagatungdanan ni Marso ug ni Abragan. Pagkasayon ra, naara diha sa bungtod sa tubod. Naara ang mga huwis, ang mga regional trial courts. Pagrapol sunod simana, naa na dahi TRO kung dunay TRO nga inyong pangayoon. Apan nga nung kita mo dangop, sa kahadlok ba nga kung idangop nato kini, basin og mapildi kita, maklaro na inoon. Ang panultiho nato sa atong pagkaabogado nagingon, kung ang usa ka buhat, dili buhaton nga angayan unta buhaton, ang buot ipasabot niya na kung imong buhaton musong balik kanimo ug ikaw hinuon ang mahitampuak sa kapildihan. Any action that is not pursued may be adverse if pursued. Basin og masayo kita. Basig maklaro na noon sa korte nga dili kita entitled. Samot na nga giling data ang katawan. Nganong di man kita mo dangog, kumplito man kita mga lisensya, kumplito kita mandatory continuing legal education, kung gatuon pa manggihapon kita, kumplito kita mga mata, kumplito kita personalidad. Apan nganong di man nato ni buhaton, aron nga ang iligan kahatagan ta sa kahusay ug kalinaw. Mao man kahakini ang larawan sa hustong pagamanan, buot man kahakita magpatuo sa mga tao nga ang kagamanan mao ang gahom sa balaod. Kung pananglitan, maghimog pwersa ang mga nakaputi at bangan ang nakapula. Ay kung doon ay mahitabo, kaluoy, puro kita biktima. Kita mo ay nahimong mamiktimahay. Ipang biktima nato ang atong mga tao tungod sa paglingla. Kung adunay masamdan, kung adunay magsumbagay, kung adunay nagdag punyal diya og nadunggaban. Kagahapong adlaw, nag-sponsor kong resolusyon na ang kapulisan pinaagi sa PNP, ang regional ug hangtod sa DILG nga isiguro ang buhatan sa City Hall sa Iligan. O karong buntag, kisuginlan ako ni Colonel Benitez nga butangan na nila og checkpoint ang entrada sa Noria ug dinhi sa Palao sa Gaspacios. No ID, no entry. Ang musaka may tuyo ilista. Sama sa Malacanang, sama sa bisag asa nga buhatan, sama sa Quezano, sama sa bisag asa ang kasiguruhan sa establishmento, pribado man o publiko, adunay katungod ang maong gobyerno, adunay katungod ang maong negosyo nga proteksyonan. Busa inspeksyonon na tanan ang musaka sa City Hall. Kung ipatuman ka na, kay gisulti man ka nako ni Colonel Benitez nga ugma sila pagayod ang mag-provide sa mga lagbok, papirmahon ang musaka, ang tuyo asa paingon, ibili ng ID, papirmahon pag yun. Iyadto kong Supreme Court, maugihapoy i-require, ibili ng ID. Musulod kag Malacanang, klaruhon kinsa ka, ngano tungod mapatagbabaw gayod ang kalinaw, mapatagbabaw gayod ang proteksyon sa mga buhatan sa gobyerno kay dili na ato
iya na sa katawhan may katungod kita nga proteksyonan kana batok sa mga tao nga dili mutuman sa balaod. Inyo igalas kanginan so naprodusi ko manginaot na magkasinabtanay kita ug ang balaod mo yung patigbabaw sa atong minahal nga dakbayan. May munta kaninyo.